So, sama ni mo. Take 32. Yan na. Action. 1, 2, 3, go. So, Take 32. Action. Ato mo sa kuan mga foreign nga dapit, mga foreign countries. Kaya na mo, di balin mi diri. kanya alam kasama. Maayong adlaw sa tanan diha. So today kay kuan mi nag-crave me o kanang suman ba or ligid sa to o kanang Balanghoy. Balanghoy ba? balanghoy. O kanang lechon manok nga Bisaya. So manglakaw mi ron kay mangita mi og mga ingredients aning mga pagkauna nga. Tan-aw na to kung unsa ka mahal nga maghimo og suman og lechon manok diri sa Amerika. So Bye. So kita-kita ta later. Alright. So, nanata sa sulod guys. So, mangita ta sa cassava nga grated. So, dito yun nasa frozen section kay wala may fresh nga cassava dito. So, ibalik ko ninyo sa pagpangita. Good luck og naa. Ako kailaon sa ni siya guys. Yuka, cassava, kuno cassava ray ako na ilan. Nya dili pagit grated. So, mag-grate pataani. Say great. Kabisa sa great. Kudkod ba? Kudkuron pa. So, tibuok ang ilang kasaba. So, ang mong ipangita kay kanang kuha na daan. So, kuan day, grater day, ato dapat pangita. Kinugkod na daan, kinugkod. Tatagkuan. Great ko sa akong mga friends diya. Oh, kita na? Ano guys. Pero, kuan, uwang sa kasaba at nag-organize dili kay wa na mao. Oh, great coconut grated. Ang naadili dapita, coconut man niya, kasaba may gibutan. Kuwang gis kasaba, dapat kasabanan gid ay. Oh. Coconut ang label. Yan ara diri ang kasaba nga grated oh. Oh, pero presyo na nila. So, ang isa ka 1 pound nga pack kay 3.99. Pila itong need ron para sa imong lutoon. Duha ka putos. Alright. So, at least na nani. Mangita pa slain. Sana all pareha katamis sa asukar. Natutiyo yung tiil guys. Oh, hindi. Mag-video ba niya? Naligsan ako tiyo sa car. So guys, mangita ko og data. Coconut milk. Coconut milk. Oh, nanata sa coconut section. Coconut section. Pila ka lata? Oh, so ang itong kailangan kay duha. Nga, dili kitas barato, uy. Oroyo. Wais man ta. Oh, tag kuan ra ang presyo tag 129. 129. Kuan diri tag 2 kape naman. tag 2 kape ng uban no. Barato lang to kay pobre man ta. Wais man ta, pobre bitaw gid. So mo ni ang last nga ingredient na kailangan. O dili siya ingredient. Needed siya kay para steam ang kasama. Pila man na siya? 4.99. Yata 499 ang dahon pati mahala ni day. So malamig pangita sa mga ingredients sa suman o ligid. So sunod na sa nato pangitawan is ang mga ingredients sa lechon manok. So tara. Ang mga ingredients sa lechon kay tangado, wala tangado 99 cents. Next. Kay ganahan tag spicy. Ano tag sili? Sili nga ako likot. $198. Sige lang, ato ni kwentahon niya tanan ng total. Or no, mangita rin sa tas mga sagot. Next is Bombay. Pila man na? Tag 129 ang pound, per pound. So, palitan duha lang. Pila ra man sa merkado sa ato eh. Dagko kilang Bombay guys, oh, pwede ka nang ibagtak pa. Bahara ko. So, next guys, kay garlic. So, lechon manok na ginay ahos. Presyo niya kay $3.99. Kanina sa kabukos. Next.
So next is kanin siya. Dili na siya limoncito, kanang kuan ni siya, kanang Mexican key lime. So pero mo ni closest sa limoncito, wa man gyud limoncito diri sa ato ang fresh. So pwede na ni siya. So ngita nga taron sa ato ang Bisaya nga manok. Tawag to ba kita ba ta? Actually daghan diri kasi klase nga manok, no? So ano ta sa manok kan nga section, no? Kasi klase nga manok, kay pugo, kay Bisaya nga gagmay. Nanay Bisaya nga tao. Nasigla. Na itom nga manok, oh. Oh, mo ni Bisaya yun, itom ba? Yan na sila. Guys, na sila rabbit, guys, oh. Ay, rabbit din siya, oh. Rabbit meat, oh. Rabbit meat. Na siya ambot, unsa ni siya? Langgam mong guro gihapon ni gagmay. Chicken. Pero kani atong tuyo, oh. Sakto ra ka dagko ba? Mawon ma. Oh, na atong tuyo, guys. Tag 3.99 ang usa. Balitag duha kay gagmay man. $17 guys ha, sa kagalon, $17. Matay. Aminta ka dahon og Nasalo. sumuni man ni mao. Dara oh. Ay, ani. Yes. Racist man na eh. Racist lagi na. Kompleto na guys, recados. Next is asin guys. So, nang asin niya kanang rock salt ba mo nila may bisan. So dili iodized. Para sipa ba. Okay. Mahal kayo, $6.49. Manani uling. Uling. Mayad na may kay para maluto ni namo ba. Ilabot sa balay kay. Taas pa bini nga proseso ganang oras ba. So, nakita lang ta later. Mong nagasto 76, 78. So 3 meal para lang lechon manok o balanghoy. So, Breakdown ni namo later. alright. So mo pagabot na magbalik gikan sa grocery. So before ta mag-breakdown sa prices sa mga pamalit, shout out sa ta. So first ni Luisito Buloy sa Davao City, si Leonora Amolo sa Cebu, si Rocky Ihong from Cagayan de Oro, ni Edueto Sarosad sa Palawan, ug si Jerinel Culo. So salamat kay sa pagsuporta ninyo sa Natagaw sa Amerika. Nya inaot nga padayon magsuporta nya amping mo, God bless. So mao na ni ang kamatauran karon na may pakita sa inyo kung pila among nagasto ba in Philippine peso gani. Ang hapdos na kamatuoran. So before dato kwintahon ato sa pangutan-on nga mo friend nga sa Alexa kung pila ang equivalent sa US dollar to peso. Peso to dollar to peso. Alexa, what's the currency conversion for US dollar to Philippine peso? $1 is about 55.90 Philippines pesos. So, sa inyong nadungog, So, halos 56 pesos. 55.9. So, ato na yun, 56 atong gamiton nga conversion. So, start ta sa gasto sa So, ligid mag-imo or ko ano, suman. balanghoy or kasava nga suman or ligid. So, amo nang gikwenta ang mga base sa mga ingredients lang ha. Ang coconut milk duha ka buok akong need no. So, ang usa ka lata kay $2.39 times 2 $4.78. So, sa pesos, duha ka latang coconut milk ha. 267 pesos and 68 cents. Ginoo ko. Lima ka kilong bugas. Lami na kaay na nga kaon jud. Unya di man pariha diri sa atoa good nga kuan din na sa atoa nga makapalit ka sa merkado kanang plastic lang no nga pila ra na siya. Kinudkod na. Unya sugar. So kani kay $2.99. So 167 pesos 44 cents ni. Again, ma-appreciate na ako sa una sa atoa nga naa sa mga kilid-kilid nga tindahan kanang pwede ra kang palit og kanang plastic sa ice gani nga putos pila ra na siya diri way ingana uy wala. So mo na ni kinagamihan diri nga asukar, imagine na. So wa kay choice paliton gyud nimo. And then ang star nga ingredient nga lisod kay pangitaon sad unya frozen pa kasaba.
So, ang isa ka putos kay $3.99. So, duha man naka-need. So, $7.98. Ang total in peso, $446.88. Mura gold eh. Lastly, kami kayo makahot naman sa silingan sa ato. Uy, $1.19 ni. 66 pesos. Banana leaves na frozen. Nasa ato pila ra in town na. Libre ra, wa kay bayaran. Bigyan ka mga laksit sa silingan ba? Oh. So, mo na siya. Ang total na to sa paghimo o ligid. Sa balanghoy, ang total $948.64. Halos 1,000 pesos. I mean, 948 pesos and 64 cents. So, ang sunod nga atong buhaton is atong kwintahon, i-breakdown na to kung pila ang magasto kung maglitsyon manok ka dire sa Amerika. Para namoy idea ba kung unsa ka mahal gani kung mag-crave mong pagkaon nga Filipino food dire sa USA, particularly dire sa Minnesota kung asa minute puyo. So, magsugod ta sa soy sauce. So, kaning soy sauce sa kagalon is $16.99 ni siya. So, i-convert na to peso times 56 kay 951.44. 1,000 pesos, toyo lang. Sa kagalon guys, hapit libo. Pila na nakalitsyon manok? Senyor Pedro. Sunod is kaning fake nga lumunsito, gitawag na rin nga keyline is $2.59 nya to peso is 145.04 pesos. So wala siya. Nya ang uling, wa diri na ang uling ina sa gawas katong tunga sa sako mga anak. Ang uling is $12.99. So to peso is 724.44. Uling ha. Uling lang na siya guys, 700 na kapin. O niya, kaning lemongrass o tangad niya, laos pa, dili fresh. Kaning duha is 130.68 pesos ni siya. Kaning duha, 138. Pwede rin labnuton sa likod sa balay sa tuwa ba? Dire, mahal kayo yun. Yatay. O niya, kaning paminta nga dahon. Paminta nga dahon is almost $2 na siya. So, to peso is 111.44 pesos. Kani siya. Kani siya is 55.44 pesos. Kani o, ano lang kagamay o. Nya, onion, kani onion is 113.68 pesos na siya. Duha ka buok, 113. Red onion. Sunod is ang garlic. Garlic no, 5 ka kuhan, kanyo. 5 kalingin is 223.44 pesos ni siya. 200 ni siya kanila no. Garlic. Onya. Ang asin is asin nga kanang kinaltik sa tuwa ba kanang sea salt gani is 363.44 pesos ni siya. 300 kapin guys asin no. Ana na siya. 5 mas ato Sibuyas dahon 110 na siya, duha ka bugkos, 110 pesos. Ya, ang sili nga kulikot kani siya is 110 pud ni siya. Kani siya, same na sila price duha, 110 pesos. Unya nga to ang manok ka Bisaya. So duha ni kabuok siya guys, gagmay ra ni siya. Gagmay ra ni siya. Tagkuha ni siya, kaning duha is 446. 446.88 pesos. Duha ka buok. Mas mahal pa ang... hilaw pa. Mahal pa tuyo Mas sa mahal galon. ang toyo. So, ingana siya sa kamahal guys. Ang total niya tanan yun, nga hilaw pa, pagiluto, ingredients sa palitson manok dire Bisaya, is 3,597.68 pesos. So, ingana siya kamahal guys. So, sa mga kasulti sa atong viewers. So, ang ako'y kasulti kay di na lang tamamalit ay mga ang ko na fine dining no. Ito na presyo ay diak. Ito kanang sa laktod nga pagkastorya kanang kung namoy balak mo langyaw matuglain nga country mo balhin mo lain country i-appreciate gyud ang Filipino food and as much as you can kanang kaon jud mo og kanang ato nga own nga mga pagkaon kay kung mo balhin mo so season kay pangitaon kung naamang gani mahal plus mo effort pa mo buhat kamo pay mo prepare tanan inyo pang own likot
tinuod gid na. So sa ako asad ikasulti is kanang dire kung mag-crave ni ang Filipino food kay panagsaan ra gid namo kay So, mga once a year, may mag-lechon manok. mahal man gid siya kung diha sa ato diha sa Pilipinas pwede everyday Kaya maglechon every- manok mo almost everyday. everyday magsuman mo or maglidgid or unsa yung kaunon magutang bisaya ba mo bisag unsa pwede ra man pero dire mahal jud guys siya as you can see sa ato ang gi-breakdown nga prices pala dire nya namo diha itagay gyud na niyong Ito, kung Tuyo. ano, maglaklak magtuyo, shot, kadatlaw. dire mahal kay again guys libo ni siya sa kagalon nga na siya kamahal dire Gata, shot, balag mag-igit mo din na. Basta kay, pahimusli ba? So- Ikabot gani, wagid, mahal. So I hope nga naamoy nakuha nga value ani nga video niya ay mo kalimot og atang sa mong next video kay among mag food trip me kaning So, nigas tumigdak ko, ugma kay mag-effort pagid mi og himo sa amo ang kanang gi-crave. Imo siya sa suman o lidgid di ako mag-asal sad ko sa lechon bisaya nga manok. So atangin na nga video niya. So Magbubog sa folks, mi kay, let's cheers. go.